Tunaan pa sa Mandawi City LGU, ilabi na sa traffic board ang sugyot nga magpatuman og 60-day moratorium sa truck ban o dili una pag-implementar ni ini. Ano ang report ni Nico Sereno? Taliwa sa krisis karon, nakadawat og hangyo ang pipila ka mga LGUs nga suspinsuhon ang pagpatuman sa truck ban. Sama sa Mandawi City, gihangyo ang 60 ka adlaw nga moratorium o dili lang una pagpatuman sa maong palisiya. Kini aron dili kuno maapektuhan ang transport o delivery sa mga goods. Dili malangan nga makapadugang sa galastuhan sa mga suppliers ug truckers. Sa Mandawi, ang truck ban gikan alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8 ug alas 5 sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabii, walay labot Domingo ug holidays. Wala say labot niini ang gikonsidera nga truck corridor. Ang Dan DM Cortez gikan sa Kansaga Bridge ug Uwano Avenue paingon sa Cebu International Port nga walay restriction, makaagira ang mga truck bisan unsang orasa. Ang labaw sa Traffic Enforcement Agency giimbitar sa konseho aron mo pasabot sa maong issue. Tukion o istudyuhan pa nila ang maong hangyo. Duna sila ing meeting ipatawag pa sa Kapitolyo kabahin niini. We have a pending discussion with the provincial capital, including sa katong mga all other LGUs diri sa Metro Cebu para sa kanang sa truck ban. And probably that would be about unification. Gipasabot ni Retuya kung dunay truck corridor sa Mandawi, mamahimong kadtugyod ang agian sa mga trucks bisan unsang orasa kay dili sila maapektuhan. Apan matud niya, kinahanglang istudyuhan jud pag-ayo kung angayan bang libkason ang truck ban. Number one, magagubot ang traffic. Which is mao sa fear sa ubang mga traffic heads sa all other LGUs. If and when i-lift gud ang truck ban sa Metro Cebu, patuyang naman lang ang kuan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.